May gabi kanatong tanan mga igsuon, ayon kamang dapit nining kalibutan ang Dios mag-uban kanimo. Ginaot pa ang pulong sa Dios. May maghatag nimo kahayag sa imong hunahuna, may maglamdag sa imong mga tiilan sa paglakaw ning kalibutan ug mo'y maghayag sa imong dalan paingon didto sa iyang ginharian. Karong gabi na may igsuon mo ni katapusan sa atong serye bahin sa larawan sa tao. Atong pasahon usab ang maong kasulatan Efesos Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 10 atong pagabasahon. Nagaingon, og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan og mga kasalanan, nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutana, uyon sa pagbubuot sa kagandahan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong unod, sa mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas og sa hunahuna og busa sa kinaiya mga taong kinaligutgutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato, bisan pa sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo. Tungod niini sa grasya nangaluwas kamo. Versikulo 6, og mibanhaw kanato uban kaniya og nagpagpalingkod kanato uban kaniya sa mga langitnong dapit pinaagi kang Kristo Jesus, aron nga sa mga katuigan mga umalabot siya magapadayag sa dili masukod nga kadagaya sa iyang grasya tungod sa iyang pagkamapaunguron kanato diha kang Kristo Jesus. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo, og dili kini sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. So makita nato maigsuon nga ang primerong napulo ka bersikulo nining kapitulo 2, gilarawan ni Pablo ang larawan sa normal nga tao. Primero gipakita diha ang larawan sa tao nga naa sa kasalanan, ikaduha ang larawan sa tao nga naa sa kaluwasan, o sa ikatulo ang larawan sa tao nga naa diha sa pagpangalagad. Karong gabi una atong tapuson ang mensahe natong serye o kini atong puhaon diha sa bersikulo 10, Efeso 2:10 nga nagaingon, maigsoon balikon ko sa pagbasa, kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. Sa katapusang yugto sa atong serye mao kini ang larawan sa taong anaa sa pagpangalagad. Bago lahat, tayo muna ay manalangin. Ampo ta mga igsuon. Langit nun namong amahan, Diyos namong gamhanan, soberano sa tanang butang, tanang panahon, tanang oras, tanang panghitabo. Walay aksidente. Lord, busa kami, aniya kami sa imong atubangan, diha nagpailawom sa imong gahom. Nga taon pa Ginoo, ikaw sulti ka namo ug magtultol sa kamatuoran nga mao'y makahatag namong kagawasan. Lord, tultulo kami bahin sa larawan sa tao diya sa pagpangalagad, gikan sa pagka makasasala hangtod ngadto sa kaluwasan o karon sa ang mao ang paglilingkod, ang pagpangalagad diya kanimo. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. So tan-aw nato kini atong mensahe karong gabi na sa tulo ka yugto, tulo ka bahagi o parte sa maong mensahe. Primero, atong tan-aw din nga kita giandam sa Dios sa pagpangalagad. Ikaduha, kita gilauman sa Dios nga mangalagad, at ikatulo, gilauman ta sa Dios nga mabuhi sa pangalagad.
Primero, atong tan-awon ang pag-andam kanato sa Dios sa pagpangalagad. Sa diha nga kita gibuhi na og nakadawat na sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo. Atog yung kining tan-aw nga diha sa atong kaluwasan dili kay ingon nga maluwas lang ta sa impierno, maluwas lang ta sa sala, kundi dunay giandam ang Ginoo kanato nga niini anha ta magpanginabuhi. Unsa man ni? Mao ang pagpangalagad. Basahon nato ang bersikulo 10. Kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan. Now, timan inang pulunga alang sa mga maayong binuhatan. Dunay plano ang Dios sa iyang pagluwas kanato, giandam niya kita diha alang sa pagpangalagad, alang sa mga maayong binuhatan. Kay tungod ang usa ka tawong luwas nun o naluwas na, dili na siya giluwas alang sa kadautan kundi alang sa mga maayong binuhatan. Binuhatan nga giandam nga daan sa Dios. Kining buhatan na dili ni basta mabuhat sa mga taong way kaluwasan. Kay tungod sila naa sa kaligot-got sa Dios. So duha ka importanteng kamatuoran ang natong masabtan dinhi. Nga aron masabtan nato nga kita giandam sa Dios sa pagpangalagad diha sa mga maayong binuhatan. Primero, gibuhat kita sa Dios usa ka bag-ong tao. Usa ka bag-ong tao mga igsoon. Sumala pa sa 2 Corinto 5:17 nagaingon sa diha nga kita naa na kang Kristo, gibuhi na gikan sa kamatayong espiritual og nakasabot na og naghinulsol na sa sala og midawat kang Kristo sa kagrasyang kaluwasan, karon siya naluwas na nga giandam sa Dios alang sa pagpangalagad sa maayong binuhatan. Nagaingon ang 2 Corinto 5:17. Busa kung ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nagpangagi na. Tan-awa. But pasabot, makita gyud sa kinabuhi sa tao. Tan-awa. Ang bag-o mga butang nahiabot na. Sigig kabag-o ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Once ang tao nag-believe sa Dios, dili na kaingon nga perfect tense yung once you believe, once and for all, tapos na, humana, luwas ka na. No. Yung believe dyan is imperfect, dili perfect once and for all, but once you believe, you will continue believing. No? Ang imong pagtuo, magapadayon diha, walay katapusan nga nagtuo kang Kristo. Subusa ang pagkakristohanon, walay pahulay. Alang sa giandam sa Dios nga pagpangalagad sa mga maayong binuhatan. Hinimo kita diha kang Kristo. Nagingon ang Roma 8:29. Kay sila nga ang giilang niyang daan, kita nga giilang daan before the foundation of the world, gikabut-an usab, no? Giandam, gikabut-an usab niyang daan nga mahisama sila sa dagway sa iyang anak. So kita binuhat o hinimo diha sa larawan ni Kristo alang sa mga maayong binuhatan. So manay primero nasabtan nato nga sa pag-andam ka nato diha sa pagpangalagad, gibuhat kita sa Dios nga bag-ong tao. Ikaduha, gihulma kita sa Dios nga mapuslanon nga mga tao. Mapakinabangin, no? May pakinabang, mapuslanon. Dili kita maoy problema ning kalibutan, dili problema sa kalangitan, kundi mapuslanong tao ning kalibutan, labi na ngadto sa kalangitan. Kay kita iyang mga binuhat, no? Sa verse 10 again, no? Kung atong tan-awon sa English, ganito pagkakasabi. For we are His workmanship, masterpiece, no?
workmanship, pinakamaayong binuhat sa Dios nga gihimo kang Kristo for good works. Nag-iingon din verse 10, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we would walk in them. So mga maigsoon, kining kinabuhi sa Kristohanon, dili ni atong kaugalingon, dili nato ikapasigarbo, nganuman kini giandam na sa Ginoo nga maoy mahitabo sa atong kinabuhi, kita gihimo sama sa dagway ni Kristo aron diha sa mga maayong binuhatan. So tanang buhat nato atong ibalik ang tanang himaya ngadto sa Dios nga nagluwas kanato. So ang atong kahimayaan sa Dios dili atong kaugalingon. So why angay magpasigarbo nga Kristohanon ka na? Daghang mga pastor, daghang mga Kristohan, pinakagarbo sa ilang kinabuhi. Daw mura sila Dios nga yukbuan sa mga tao, hagka ng ilang mga singsing. Maigsoon, kita mga binuhat ni Kristo, masterpiece of God in Christ, for the good works, para sa maayong buhat nga giandam na sa Dios, kita iyang mga binuhat. So busa ang taong nga luwas noon, ang taong na luwas na, natural gyud nga mohimo siya mga maayo. Kung sa may kaayuhan nga dili mahimos kalibutan, ang pagwali sa pulong sa Dios, maayong buhat na. Ikaduha, ang tanang gyud, ang means of grace nga giandam kanato mao ang water baptism and Lord's Supper. So water baptism kini alang lang sa mga taong naluwas na. Dili kaluwasan ng bautismo, kundi alang sa naluwas na. These are good works prepared by God para kanato we would walk in them. Baptism and Lord's Supper. Kisa may maka-Lord's Supper, natural. Ang mga tinuod nga manluluwas, unsaon nato makabaw nga luwas nun siya, kinahanglan gyud magpa-under siya sa usa ka lokal na church, usa ka lokal nga iglesia nga naang pastor, na ang ilang preacher, ang ilang pastor nga mo'y naglantaw kanila. Pastor nga gipili sa Dios. Kay tungod ang mga Kristohanon giandam sa Dios alang sa pagpangalagad. Primerong pagpangalagad na agyod ang pagpasakop sa bautismo sa tubig, sa Lord's Supper, may tabo kini kung ikaw usa ka miyembro sa usa ka lokal na iglesia, ngano nagpamiyembro ka kay tungod ikaw luwas nun. Unsa ang pagpasabot na luwas nun ka, kinahanglan gyud ikaw masusi gyud sa maong pastor. Tinuod ba ang imong kaluwasan? Sama ni Pablo, wa makaybaw, wa magtuo mga Kristohanon, bisan pa mga apostol, wa mo tuo nga si Pablo usa na ka Kristohanon kay siya usa ka manlulutos, apan usa ka adlaw na siya gi-interview sa mga apostoles dito sa Acts chapter 15. Og dito nila nasayran nga kini si Pablo Kristohanon na. So usab kita, kung kita aron makaybaluta, kita ma-assured nga kita Kristohanon pinasikad sa pulo sa Dios, kinahanglan dunay mo lantaw kanato, dunay mag-interview kanato. Kinsa man mao ang pastor diha sa iglesia. So busa kinahanglan nagyud ka magpasakop sa usa ka lokal na iglesia. You must be a member of a local church unless you are not a member of the universal church. Maigsoon, mao kana ang giandam sa Dios nga kita gyud mangalagad. Giandam ta sa Dios sa pagpangalagad sa mga maayong binuhatan. Ikaduha, gilauman ta sa Dios nga kita gyud mga lagad. Why Kristohanong dili mga lagad? Again, balikan nato ang verse 10 sa letter B sa ikaduhang passage. Parirala sa Tagalog phrase. Kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus, sunod, alang alang sa mga maayong binuhatan. So, maglaom gud ang Dios nga ang iyang mga giluwas, ang mga taong anak kang Kristo, mga lagad gayon. Alang sa mga maayong binuhatan. So, Dios ang nag-andam og mga maayong binuhatan, maayong buhat alang kanato, good works.
Ang mga good works nga atong pagabuhaton, isip mga Kristohanon, dili good works sama sa kalibutan. Ang kalibutan, daghang good works. Apan, pang unod nun, panglawas nun, pang temporaryo lamang. Kanang muhatag ka og limo sa mga kabos. Kanang muhatag ka og kwartang milyon-milyon dito sa mga nakuha og kining earthquake, sa bagyo, tsunami. That is good works. Pero that good works cannot help you sa espiritual nga butang. Dili na mo'y makatabang aron ikaw mamahimong maayo sa atubangan sa Dios o maluwas. Dili na mo'y makaluwas. Ang good works timaan kini sa mga taong naluwas na. Unsa man ang mga good works nga giandam kanato nga dili mabuhat sa kalibutan? Maigsoon. Unsa man? Unsa man? Primero, mao ang pagwali. Dili lang kayo pagwali pastora. Kitang tanan, muwali, musyerta sa atong testimony. Kinanglan, masabtan sa mga tao kung unsa kagamhanan ang pulong nga imong madawat sa kabag-uhan sa imong kinabuhi. Dili ka mahimong magtestimonyo sa bang tao kung wa mahitabo kanimo ang maayong kaluwasan. So, it is a good work. Good work na i-share nato ang gospel, ang good news of salvation. Ikaduha, ang pagbasa nato Biblia, no? Na ato routine gyud dato na lifestyle na nato ang pagbasag Biblia. Dili nato ibulag ang kasuguan sa Dios sa atong baba kini atong pag meditate day and night, no? Mo ni atong kinabuhi. Unsa pa man, ang pagsimba nato kada Domingo, dili gyud nato iikyas ang pagsimba nato. Dili ta mingon mga tawo na akong trabaho. Dili, ang trabaho sulod sa unom ka adlaw. Apan ang adlaw sa Ginoo iyang balaanon nato. Na ang pagsimba, di mabubuhat na sa mga laing tao. Asawan sila simba, nga tos bato. Dili sila makasimba sa Dios nga dili makita apan tinuod, buhi. Kay tungod, ang Kristohanon lang makahimo niya na. That is good work. Ang pag-pray, ang pag-attend ng prayer meeting, ang paghimog Bible studies, ang pagtabang sa mga taong kabos tungod ikaw Kristohano nga ang Dios mo'y madaing ka nato. Ang tanang maayong binuhatan nato alang sa kaymayan sa Dios. Kay nganuman, nagaingon ang pinaka chief end sa tao, 1 Corinthians 10:31, is to glorify God and to enjoy Him forever. Kung sa may mong pagabuhaton, tanan, sulti ka mo, inong kaong ka man, buhaton kini alang sa kaymayaan sa Dios. So ang kinabuhi sa tao nga Kristohanon is good works. Ang Dios maoy mahimaya. Dios mo'y nag-andam ni ining mga maayong binuhatan diha kanato. Ikaduha, Dios nag-andam og siguradong mga buhat alang kanato. Siya mo andam nato bisan pas trabaho nato ang Ginoo mo'y mag-andam kanato og unsay trabaho kanang pangitaw lang nato og ang atong manual kung saan nato pagtan-aw og tinuod o kini hatag sa Dios nga trabaho atong tan-awon kini ba mahimaya ba nako ang Dios do na ba koy pagpanahon sa pagsimba, do na ba koy panahon sa pagtabag, do na ba koy panahon diha sa pagwali, kinahanglan makita nato kung trabaho nato may babag mga igsoon dili na gyud dili na mang trabaho giandam kanato apan gamito na sa Dios aron suwayan ka nga pangitaon ang tinuod og musalig sa Dios bisan paggamay nga trabaho bisan paggamay nga sweldo apan kung mahimaya ang sa Dios kana gilauman sa Dios nga kita gyud mga lagad sa giandam nga Dios nga mga maayong binuhatan o mga lagad nga sa giandam sa Dios nga siguradong maayong buhat alang kanato. Ikatulo, may igsoon. Gilauman ta sa Dios nga mabuhi sa pagpangalagad. Ang atong tanang kinabuhi for the service of God. For the glory of God. Kinahanglan gyud tanang kinabuhi nato sa atong pagpanulti kita nangalagad sa Dios. Siya mo'y mahimaya. Sa atong pagpaminaw sa mga music, kinahanglan ang Dios mo'y mahimaya. Sa atong pagtan-aw sa bisan unsa mga palabas, unsa pa man, tan-aw natong mahimaya ang Dios. Sa atong mga senses must be for the glory of God. Kinahanglan gyud nga pinaagi sa atong kinabuhi sama sa usa ka sandayong. Ang atong kinabuhi mo'y sandayong sa maayong binuhatan nga giandam sa Dios
naglaom ang Ginoo sa atong kaluwasan nga muagas gyud ang mga pagpangalagad diha hangtod sa kanturan, hangtod nga kita dawato na sa Dios sa iyang ginerian. So naglaom ang Dios og pangalagad resulta gikan sa atong kaluwasan. Nagaingon ang atong bersikulo sa 3, sabi? Sa 10, kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilarom ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. Aron nga niini managgawi kita. So gilauman gyud sa Dios nga gikan sa atong kaluwasan mudagaya gyud, moagos gyud, dagayday gyud ang maayong binuhatan kay tungod kita mga binuhat sa Dios sa kaluwasan. Naglaom ang Dios o pangalagad muagas gikan sa atong bag-ong kinabuhi. We should walk in them. So nakita nato og unsay larawan sa tao. Primero, nakita nato ang larawan sa tao sa Dios, sa kasalanan, patay siya. Wa say kinabuhi, dili siya makahatag og himaya sa Dios. Patay siya, kinahanglan siyang buhion aron siya maluwas. Ikaduha, larawan sa tao sa kaluwasan, siya gyud naluwas pinaagi sa kaayo, sa kaluoy o gugma sa Dios, gianak siya pag-usab aron siya makasabot o makadawat siya kasabutan, makadawat siya paginusol, makadawat siya og pagsalig aron mosalig nga siya makadawat diya sa kaluwasan kang Kristo. Og tungod siya naluwas, giandaman siya sa Dios og mga maayong binuhatan. So, nakita natong larawan sa tao, larawan sa tao sa kasalanan, larawan sa tao sa kaluwasan, o karon katapusan larawan sa Dios sa pagpangalagad. Sa diha nga ang tao makaila sa ilang sala og maghinulsol og dawaton si Jesus sa iyang personal nga Ginoo ug manluluwas, siya gyud diha dunay kaluwasan. Kinahanglan silang magsugod sa pagtubo sa ilang pagtuo ug pagsalig. Kinahanglan silang magpaminaw sa wali, sa pulong, magbasa aron sila magtubo sa mahamtong diha sa ilang pagtuo. So sa ilang pagkahamtong, makahimo sila sa dakog kapasidad alang sa pagpangalagad sa Dios. Karon ang pangutana, kini bang imong kinabuhi karon larawan sa usa ka luwasnon og nangalagad? Hay naman kaman karon mga lagad igsuon. Well, naka sa abroad, nagtrabaho ka, natural na, we have to work. Kay mag-iingon ang pulong sa Dios nga katong di magtrabaho, kinahanglan dili pakanon. Trabaho gyud ta, that is common grace. Mong trabaho ta, naagyoy atong sweldo, naagyoy good works, naagyoy pagpapala. Apan if we do not work, we will not receive nothing. Kailangan yun sa common grace, i-act nato ang atong responsibility. God is sovereign, but we are responsible. But when it comes to salvation, pag-abot sa kaluwasan, iya lang yun. Ato lang pagadawaton. Ang responsable sa tao na siya makasasala, maminaw sa pulong. Ato nang responsible sa tanang tao, maminaw. Kay ang pulong sa Dios, common grace, alang sa tanan, way gipili. Apan sa pagtawag dito sa kaluwasan, sa kasing-kasing, lihok nas balang espiritu, samtang ang tao nagapatalinhog diha sa pulong nga giwali sa usa ka maguli. Kung ikaw makadawat diha og gracias kaluwasan, ikaw ba nangalagad kang kinsa na? Tingalig nasayop ka pa, mangalagad ka sa Dios. Tanang trabaho nimo, tanang hunahuna nimo, tanang desisyon nimo, buhata kini alang sa kahimayaan sa Dios. Ikaw, mangalagad kang Kristo. Salamat o kini mao ang mensahe. Panginoon, salamat nining gabiuna nga nasabtan namo, Lord, ang among kahintang, among larawan, gilarawan sa Biblia nga kami makasasala,
Apan gilarawan sa Biblia nga kami mahimong luwas nun o maluwas kami og sa among kaluwasan gilarawan nga kami gyud mga lagad hangtod sa kahangturan. Dili kay sa pagwali lang, dili kay sa nasa iglesia lang, kundi sa among kinabuhi pangalagad kami sa among pagpanulti, sa among panlihok, sa among gawi, sa tanan matang sa among kinabuhi. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo, di lamang sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo. Amen.